Ang balaod nga gihisgutan ni Hesus nga di gid niya sayloan mao ang balaod nga gipadangat sa Ginoo pinaagi ni Moises. Niya gi-translate pod ni sa mga Israelita, sa mga Hudiyo ngadto sa daghang mga balaod. Niya kay usahay i-akusar man si Hesus nga nagsupak-supak sa balaod ni Moises kay naamang gud siya mga pagtulunan nga murag wa maigo sa paghubad sa balaod ni Moises, paghubad sa mga Pariseo murag wa maigo sa gisunod ni Hesus. Pero ang kuan di ay ang punto di ay ni Hesus nganong usahay murag mulahi siya sa iyang pagtuman tungod kay ang iyang pagtuman hingpit samtang ang pagtuman sa mga Hudiyo kanang sa may tawag kanang hingpit kulangan, dunay kulang. Panalitan ningon si Jesus nga ang buhaton sa adlawng igpapahulay mao ang pagtabang sa kinabuhi, dili ang pagdaot sa kinabuhi. Ang balaod sa mga Hudiyo kung dunay masakiton dili ayuhon sa adlawng igpapahulay kay rest day man na. Pero si Jesus ang masakiton bisan adlawng igpapahulay ayuhon yun, tambalan yun, basta masakiton. Muna nga naglagot sila nganong si Jesus adlawng igpapahulay nag-ayo og masakiton. Ngano man kay kanang balaod sa Ginoo nga nag-ingon higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, ug kanang balaod sa Ginoo pinaagi ni Moises nga nag-ingon ug unsay imong gusto nga buhaton sa uban nganha nimo mao say imong buhaton ngadto sa imong isig katawo. Wa man ay adlaw nga gikuan tagal. Wa may giingon nga Lunes lang ngadto Sabado, ika-Domingo pwede na ka mag kaugalingo na lang nimo ay napaghunahuna sa imong isig katawo. 24/7 gid na siya. Mo nang niingon si Jesus, gitagaan ako hingpit nga kahulugan. Diri sa unang pagbasa niingon diri sad si Moises, sundagin ninyo ang tanang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, kay mao ni makapahimo ninyong makapanag-iya sa yuta nga gisaad ug mulambo gyud mo. Ug di na mo magsunod sa balaod sa Ginoo, adi na mo mulambo. Kinsa karon sa atong mga leader sa atong politika ang nagsunod sa pulong Dios Ginoo or balaod sa Ginoo? Ang Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group. Ana. Ang sugo sa Ginoo itug-an gyud ang kamatuoran. Kinsa ka nila ang bakakon kaayo? Marcos, Duterte, o Pinklawan? Secret gina. Kita na lang mo observe. Tana nga kining social media ato kining pamalandungan kay naa dihay bakak, naa sa dihay kamatuoran niya mugayad na nato plus pagid sa atong aktual nga obserbasyon. Pananglitan mo ingon ta nibagsak na ang atong ekonomiya, galisod na ang Pilipinas, mga 5% kuno ang pagbagsak sa atong ekonomiya, sa atong aspeto sa atong ekonomiya. Mutuo ka dili niya ang timaan na nibagsak kuno atong ekonomiya, mahal na kaayong palitonon, wa pagi supply. Panalitan bugas, galisod ang supplies bugas, mahal pagyod. Galisod ang supplies gasolina sa krudo, mahal pagyod. Nya tinuod na dili. Mo na ato na siyang
subayon. Ang gisulti nato sa atong salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo o Jerusalem. Kining paagis pagdaig sa Ginoo, daghan na idaygo nato ang Ginoo, pinaagi sa pagpaminaw sa iyang mga pulong panahon sa atong pagampo. Nasa idaygo nato ang Ginoo, pinaagi mga awit, mga salmo. Nasa pagdaig nato sa Ginoo, pinaagi sa pagbuhat sa mga butang nga makatabang sa mga kabos. Tiningon man Ginoo, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rinako. Ug nasa pagdaig sa Ginoo, pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala. Kanabang maghinulsol ta. Kay ikalipay kay sa Ginoo ang usa ka makasasala nga mobalik ngadto niya. Nasa pagdaig nato sa Ginoo, pinaagi sa atong pag-amping sa atong kalibutan, pag-care sa creation. Ang sentro ani nga madayeg ra gyud nato ang Ginoo basta mabuhat nato ang iyang gisugo, dili ang atong sugo. Panalitan kining atong pagpamalit og slat dinhi sa atong parokya, unsa man ni makadayeg tas Ginoo ani o dili? Unyag di ka mo palit og slat, nakadayeg kas Ginoo o di wa? Wala. Nya wa man kay kwarta, wa ka kapalit og slat, nakadayeg kas Ginoo o wa? Wa nakatubag. Wa gyapon ka makadayeg sa Ginoo. Ngano man, kun wa kay kwarta, pamaligya og slat. Pangimbitara ng imong silingan. Naman na sila mga kwarta. Ika mao'y mahimong agent sa pagbaligya og slat. Kaya wa man ka ikapalit og slat. Makahalin ka, i-remit ni mo dire, di ni mo isuod sa imong bulsa, kana. Ditso gidayon ka na sa langit. Nakadayeg ka sa Ginoo. Pananglitan imong silingan, way bugas. Nga ikaw sa duwa sa kay bugas. Unsaon man imong pagdaig ang Ginoo, pinaagis pagtabang niya. Wa man ka kay bugas. Nya, imo sang silingan wa say bugas sao man parihas gibuhat nila ni St. Vincent de Paul, nila ni San Francisco de Assisi. Nagpakilimos sila dili para sa ilang kaugalingon, para sa ilang mga kauban nga makililimos. Sama ning atong parokya karon, wa man tay kwarta dinhi, hastang kolekta nato kuwangon pamaskaon sa atong mga personnel. Nagko kay kaon ay Domingo lagi pesta murag pista, pero sige lang kaon lang kita nya. Naman tay mga proyekto mo ning gaslat-slata ang atong kolekta para na sa ato dinhing operating expenses para sa project kaning slat-slat. Og pinaagi niini makadayeg ta sa Ginoo, og ang Ginoo malipay nato, nakatuman ta sa balaod sa Ginoo.